Selos ang ginalantaw nga motibo sa kapulisan sa pagpusil patay ni Patrolman Alvin Jan Tayamin sa iyang uyab nga si Justin May Villaroja nga taga Dumanlas, Barangay Buhangin, Davao City, Miyerkules sa kaadlawon, Agosto 7 sa Purok San Miguel, Munceda Compound, Barangay Indangan, Davao City, gamit ang iyang issued firearms sa PNP. Sumala ni Police Captain Hazel Tuazon, ang spokesperson sa DCPO, bag-urang nagkarelasyon ang suspect ug ang biktima. Nag-inom siya ko yung iyahang alleged karelasyon, sir, no? And then naa sila yung mga panaglalis nga nahitabo na ay dalang firearms ang suspect. So sa ilahang panaglalis, sir, nakalit ni ugamit sa suspect, sir, no, against sa iyahang kaning biktima na alleged karelasyon niya. So mao to ang hinungdan sa hinanaling kamatayon sa mga biktima. Naigo sa naong ang biktimang si Villaroja ug napatay diha-diha dayon. Human sa krimen, voluntaryong misurrender si Patrolman Tayamin sa kapulisan kung asa siya na destino. Gingong third party ang gisilosan. But after the incident, sir, no, nag-voluntary disurrender ang kinimong suspect sa Mandog Police Station. So ang rason gid ani, sir, nga nung giposil sa suspect ang biktima is selos. Subay sa report, taga Kidapawan City ang suspect nga si Patrolman Tayamin ug adunay live-in partner. Pasakahan og kasong murder ang suspect nga pulis. Giasikaso na sa pamilya ang patayng lawas ni Villaroja nga naa sa usa ka lokal nga punerarya. Hustisya ang singgit sa nailong pamilya sa biktima. Subay sa gipagawas nga statement ni DCPO Director Police Colonel Hansel Marantan, nangayo kini og pasaylo sa pamilya sa biktima ug gipaniguro nga mahatagan kini og hustisya. Gimanduan sad niya ang hepe sa Mandog Police Station nga imbestigahan pag-ayo ang kaso. Sanglit nakita ni Marantan nga walay katungod ang usa ka pulis nga mukutlo og kinabuhi sa usa ka sibilyan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.